kung ang balaang espiritu karon kuhaon bubiya sa atong taliwala, ang kaimtang sa atong iglesia magpadayong maura gyapon. Luya! Ngano mang wa kamatikod kung withdraw, kung pananitan mubiya ang balang espiritu tungod kay wa ta nakadugtong atong kamay, wa ta nakaila. Kaniyang maoy mo pabuhi sa iglesia, mo pabuhi sa atong kaugalingon. Ang mga nagsulat sa balang kasulatan gigiyahan o gimanduan sa balang espiritu. Nan ang tanang sinulat niini dili masayop. Samtang si Ginisus nagpataliwala sa labing balang dapit sa sanktuaryo sa langit. Ang balaang espiritu mao'y in charge dinhi sa yuta. Atong gi sulayan sa pagtuon nga diha sa balaang kasulatan ang Dios nagpadayag sa iyang pinakadako ug maanindot nga sugilanon. Aba na nakanindot pagyud pag-ayo niini. Tungod kay wala pasag din niya ang iyang makatawhan paunsaon pagmando ug paggiya ang iyang makatawhan niining panahon na gikan kaniadtuhon tud karon. Busa iyang gihatag ang mga gasa alang sa iyang iglesia. Lakip na niini ang gasa sa espiritu. So magpasalamat kita nga gikan sa balaang kasulatan nakatunan nato ang gasa sa balaang espiritu. Ang gasa sa espiritu sa tagna nga gikan sa balaang espiritu. Tungod niini mga kaigsuonan o kaigalaan. Atong masabtan karon nga kining balaang kasulatan o ang pulong si Ginoo walay lain siyang ginasaysay sa tibuok niyang sugilanon. Ang sugilanon ni Kristo nganong nakaabot siya dinha sa krus. Ato nakatunan kagabi nagiingnan kita Juan 5:39, kamo nagasusi sa kasulatan kay nagauna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. Praise the Lord. Ang tibuok kasulatan nagpunting, naghatod kanato ngadto kang Kristo. Apan tungod kay kabahin niini ang gasa sa espiritu. Miingon ako kagabi usa ka dakong panalangin alang sa Seventh-day Adventist Church. Nga anaa kitay gidawat nga gitawag usa ka mensahero sa Ginoo nga nakapasar sa mga pagsulay sa tinuod nga propeta gikan sa balang kasulatan. Og atong gidawat, atong giila nga ang pinadala sa Ginoo sa katapusang mga adlaw agig magalig-on, magagiya sa iyang makatawhan sa katapusang panahon, balik kadto sa mensahe sa Biblia. Si Ellen G. White, ang iyang kinabuhi, siya nagtuboy kag Ginisus. Ang iyang mga sinulat o ang iyang mga sinultihan dili magkasukwahi sa balang kasulatan. Adunay maayong bunga ang iyang kinabuhi. Gani nakaila kaniya ang mga tao sa iyang panahon. O ang iyang mga gipangsulti nangatuman usab kini. Maong mihaom siya sa gitawag test of a prophet. Mga kaigsuonan, nganong importante kining gasa sa espiritu? Tungod kay kun atong gitun-an ang libro sa pinadayag, ang mga distinctive characteristics sa katapusang katawhan sa Ginoo nga nasulat didto, sila nagatuman sa kasuguan sa Ginoo og nagkupot sa pagpahimatuod ni Ginisus. Nga mao ang espiritu sa tagna. Nga ang atong giingon, prophetic gift. Pinadayag 12:17 o pinadayag 19:10. Og tungod niya na, sa diyang atong gibutang, si Ginang Ellen White, sa uban pang mga dagkong kasaysayan sa balaan sa kalibutan, nahimo siyang kabahin ni ining mga tig-andam o
o katawhan sa dili pa moabot ang dagkong panghitabo. Sama kang Enok, wala sa libro sa Biblia. Sama kang Moses, wala sa libro sa Biblia. Sama si Moses, ingon nga propeta. Iya ang unang lima ka libro sa daang tugon. Sama usab kang Juan Bautista. O sa panahon nga giandam siya sa dalan ni Ginisos. Og si Ginang Ellen G. White atong gituuhan ni ini nga iglesia nga maoy gigamit sa Ginoo aron sa paglig-on sa katawhang gitahasan niyas katapusang mensahe sa kalibutan. So ang iyang mga sinulat nakatabang pag-ayo sa paglig-on ni ining atong iglesia sa nagkalain-laing aspekto, edukasyon man, hospital man, o uban pang mga panglawas man, o uban pang mga nagkalain-lain nga aspekto sa kinabuhi sa tao nga nag-alagad o Ginoo, anaa siya mga tambag ni ini. O kita nakasabot nga ang tanang nagabasa sa iyang mga nasulat, nabulahan, o nahimong maghatod kanato ngadto balik sa paghigugma sa nasulat nga mga estandarte sa Ginoo ang balaang kasulatan. Gani ang mga survey nga gibuhat sa ato nga mga pangulo nagpamatuod nga ang tanang nagabasa sa espiritu sa tagna adunay gugma sa pagbasa sa Biblia. Misamot ang ilang gugma sa pagbasa sa Biblia. Nalig-o ng ilang iglesia, nalig-o ng ilang kinabuhi, ug mausab kini ang atong panawagan karon kung gikinahanglan sa matag usa kanato nga atong tagaag pagtagad ang mga gisulti sa mga gipadalas sa Ginoo aron kita mamalig-on. Sama kang Jehoshaphat sa ikaduhang Chronicles 20 versikulo 20 nagkanayon siya sa iyang giingnan ang iyang makatawhan sa wa pa sila kigubat sa ilang makaaway. Pamatia ako, O Huda, o kamong mga pumuluyo sa Jerusalem. Tumuo kamo kang Hiyuba nga inyong Diyos, aron kamo mamalig-on. Tuuhi ang iyang mga manalagna, aron kamo manag-uswag. Niining kagabion, pinalangga na kong mga namong makapaglaom. Usa, kaanggulo na usab, ang atong tanawon. Aron mapalig-on nato kiniminsay nga pagadadon mo ko kamo ngadto sa Kalbaryo. Atong tun-an o atong sulayan sa hisgot kaninyo ang usa ka dako usab nga pagtulunan sa kasulatan, ang balaang espiritu. Nganong importante kini masabtan ninyo ugma ang pagkabinungdanon ni ining iyang papil sa katapusang mga adlaw ug ni ining suito nga lead me to Calvary. Karon, ang mga nagsulat sa balang kasulatan sa ikaduhang Pedro 1 versikulo 9 nagkanayon, busa midugang ang among mga pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pagayo sama sa suga nga nagdanag diha sa kangitngit. Mudanag kini sa inyong kasing-kasing hangtod mo banag-banag ang adlaw sa Ginoo. Si Pedro nagsulat nga kinahanglan tagdo nato ang mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Aduna kitay pagsalig ni ini. Ngano man, ipadayon is mag-ingon, apan labaw sa tanan, hinumdumi kini, walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesya sa kasulatan. Pinaagi sa iyang kaugalingong panabot, kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo mao'y nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Mga minahal nga mga kapaglaom, ang tibuok kasulatan gisulat sa mga nagkalain-laing matang sa mga tao. Apan dili usa ka ordinaryong pagsulat sa ilang kinaugalingong pagbulutan. Tungod kay ang mga nagasulat sa Biblia gidasig sa balaang espiritu.
Dinhi importante kayo nga makasabot kita may tungod sa balaang espiritu. Tungod kay kun ang gasa sa espiritu gikan usab sa espiritu, ang mga nagsulat sa balaang kasulatan gigiyahan o gimanduan sa balaang espiritu, nan ang tanang sinulat niini dili masayop. Tungod kay ang naggiya, naghatag inspirasyon, ang balaang espiritu nga nagalungtad na daan gikan kaniadto ug hangtod karon. Ang balaang kasulatan gigiyahan ang mga susulat niini sa balaang espiritu, sa samang paagi ang nagsulat sa espiritu sa tagna gimanduan usab sa samang balaang espiritu. Steps to Christ, Great Controversy, mga libro sa espiritu sa tagna, mga libro nga gisulat ni Ellen G. White. So kung ang balaang espiritu mo'y nagmando, mo'y nagdasig sa mga nagsulat sa balaang kasulatan, unya mo'y nagdasig sa nagpagsusulat nga giilang mensahero, giilang natong mensahero sa Ginoo, nan makatarunganon nga atong tagdon ang mga sinulat niini, agig alang sa paglig-on sa atong iglesia. Sa diyang si Pablo mingon, for the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Gidasig siya sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu naghatag kanyang kasiguruhan sa iyang mga gilitok. Sa iyang pag-ingon sa sinultiang Bisaya 6, kaysa mga nagakalaglag, ang kaasuyan sa krus mo'y usa ka binuang. Apan alang kanatong mga ginuluwas, kiniwao ang gahom sa Dios. Dili makasulti niini ang mga taong wala gidasig sa balaang espiritu. O kung gidasig man si Pablo sa maong espiritu, nan maingon usab ang libro The Desire of Ages nga sinulat ni Ellen G. White. Baorang balaang espiritu ang nagdasig kaniya. Ako mo hatagang assignment. Sa kasimana pamanta dinhi. Naamoy librong Desire of Ages diha sa inyong Pinoy-anan. Human dinhi, ugma pamanta magbalik sa pag-abot. Mag-abot na puta dinhi. Ako mo hangyoon. Kung bakante ka mo dinha sa inyong Pinoy-anan, basahan ninyo ang libro Desire of Ages, pages 761 to 764. Ipasabot na ko ninyo unsa kining mga naa niining mga upat kapahina sa librong The Desire of Ages. O banginaot ako nga makatabang usab ka na, kay may kakulangon ang panahon sa pagpasabot nako dinhi, manginaot ako sa inyong pagbasa, makagiya ka na pag-ayo, madugangan inyong pagsabot sa atong pagatun-an niining simanaha. So, karon, kung maurang balang espiritu ang naggamit, ang nagdasig sa mga magsusulat sa kasulatan, o nagdasig sa mga manalagna sa Ginoong gipadala, kaniadto og karon, mangutan ako, kinsa kining balaang espiritu. May igo ba kitang kasayuran mahitungod kaniya? Sige kita nakadungog mahitungod kaniya? Sige kining gihisgutan ang balaang espiritu? Daw kumon na kini sa atong dalunggan, apan nanda kong pangutana, sa pagkatinuod, nakaila bagayod ikaw kaniya. Magkaigsunan, usa ka panahon niya na, sa diyang si Isus, na namilit nas iyang mga tinunan. Mingon siya sa Lucas 24, versikulo 48-49, kamo mga saksi ni ining mga butanga, og ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad, hangtod na mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kaytas-an. Naguhol na ang mga tinunan ni Ginoong kay natapos na iyang pagministeryo dinhi sa kalibutan. Apan nakita niya ang ilang kasub-anan, maong gipadasigan niya sila. Og iya siyang giingnan, maghulat kamo dinhi sa syudad, hangtod nga mukunsad kaninyo
ang gahom gikan sa langit. Karon, sa buhat 1, versikulo 8, o mga versikulo 8 ug 9. Sa wa pamibalik si Ginoong dito sa langit, iyang gisulti, kining gahuma. Kinsa kining gahumang gikan sa langit. Ingon sa apan kun mukunsad na kaninyo, akong balikon, unsa kining nga gahom, kinsa magahatag ni gahom nga gikan sa langit. Ingon sa versikulo 8 ug 9, apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom. Pagkanindot. So kining gahom nga gisaad ni Kristo alang sa iyang naguol ng mga tinunan, gikan sa balaang Espiritu. O nagpadayon ng pagsulat, og mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, og Samaria, og sa tibuok kalibutan. Pagkanindot. Tungod kay ang gahom nga gikan niining balaang Espiritu, makahimo kanato sa pagsulti bisan pa ngadtos tibuok nga kalibutan. Dili ni ordinaryong gahom, usa ka gahom nga gihatag gikan sa balaang Espiritu nga gikan sa langit. Mga pinalangga kong makaigsunan, unsay nahitabo sa diyang human kinigilitok ni Ginoong. Giingnan kita sa tumoy ni ana, human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit. Nibalik na si Kristo, si Ginoong Hesus didto sa langit. O karon, tungod ka nagtamod sila sa gisulti ni Ginoong Hesus, naghulat sila. Sa ilang paghulat, nangandam sila. Sa ilang pagpangandam, naghinulsol sila. Sa ilang paghinulsol, nagkaiusa sila. Hangtod miabot ang takna, nga gihatag kanila ang gahom gikan sa Espiritu. Silang tanan nakadawat sa balang Espiritu. Niining tungura, nagapanulti na sila. Kung imong subayon ang buhat 1, imong makita ang buhat kapitulo 2. Imong makita, makaigsuhan, dinhi nga ang mga tinunan ni Ginoong dili na mupugnan sa pagsulti. Gani, nakaingon ang uban, nangahubog man ni mga tawhana. O ni anang tunguram, mitindog si Pedro. Buhat kapitulo 2, dili kapitulo 1. Mitindog si Pedro. Mingon siya kining mga tawhana, dili hubog, sumala sa inyong giyunahuna. Apan mao kini ang giingon ni Propeta Joel. Mao kining akong buhaton sa katapusang mga adlaw. Nag-ingon ang Dios, ibubo ko sa tanang katawhan ang akong Espiritu. Ang inyong mga anak nga lalaki ug babae managsulti sa mensahe sa Dios. Pagkanindot, kung yung subayon ng kapitulo 2, sa nang nagsulti ang mga tinunan, unsa bang gahuma kining gihatag gikan sa balang Espiritu nga sa ilang kaugalingong sinultihan nakadungog man ang nagkalain-lain kapin sa 17 ka mga pinulungan sa mga taong naminaw ni anang aktuha. Balikon ako, misulti si Pedro iyang sinultihan. Apan ang nakadungog kaniya o nakasabot kaniya kapin sa 17 ka pinulungan sa nagkalain-lain mga tao sa ilang panahon nga nagpatalingog sa mensahe. Why since siyang maka-esplikar ni ana kung giunsa na. Kaniadto nakasulay kung tanaw niya ng mga foreigner nga muanhis atong dapit, o niya magwali sila, na ikausa, na Korean. Nga di kabalo mo in English, busa sa atong pagsimba, ang gibuhat, gihubad sa iyang kaubang Korean, ang iyang sinultihan ngadtos in English. O niya, ang in English, gihubad na po sa atong pastor ngadtos Binasaya. Dugay kay nahuman ang simba. Apanining tungura sa nang militok si Pedro sa iyang sinultihan na sabtan sa tanang mga nagalain-laing pinulungan. Ingon ni ini ang gahom nga gihatag sa balang Espiritu ngadtos naghulat niyang mga katawhan. O bagayso ng timan ana to. Ipaabot ra ba nato ang mensahe ngadtos tibok kagalibutan. O kun ang tanan pagkadawat na sa balang Espiritu, ingon ang tumoy nining bersikulo, ang inyong mga anak nga lalaki o babae managsulti sa mensahe sa Dios.
Pinalangga kong mga kaigsuunan. Niining tungura, atong dungagan ang pagsabot may tungod sa balaang Espiritu. Ang mga Israelitas, nagtuo nga dunalay usa ka Dios. Dunaray usa ka Dios. Ang Bagong Testamento usab makes the same emphasis on the unity of God. So this monotheistic emphasis, kung imong basahon niya, does not contradict the Christian concept of the triune God or Trinity. Father, Son, and Holy Spirit. Dili ko ni palabyon nga pagsabuta nga alang sa uban. Tungod kay daghan, usab nga mga pagtulan nga lahi, nga ila pong gipasakip niini. Apan kining atong iglesia, wala na sayop sa atong pagdawat nining mensahe. O wala kita miawat sa uban nga mga tinuhan, alang nining pagsabot sa gitawag, usa ka Dios, nga dunay tulo ka persona. Giingon din the relationship within, unsa may relasyon niini, nga sa niining tulo ka persona diha sa iyang pagka-Dios. The first advent of Christ give us a much clearer insight into the triune God. John's Gospel reveals that the Godhead consists of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. A unity of three co-eternal persons having a unique and mysterious relationship. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Giunsa kini nato pagsabot pagkaigsunan. Usa ka Dios nga adunay tulo ka persona. O kayo ninyo libuga inyong kaugalingon niya tungod kay mas daghan pa nga angay natong masabtan nganong ingon niini ka misteryoso ug pagkatalagsaon ang iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon. Magkaigsunan. Tagaan tabog simple lang kaayong ilustrasyon. Nakakita kamo ni ana. Number 3. Apan giunsa man pila ka buok numero 3 ang imong nakita. Usa, there is only one, number 3. Ba ang pangutana sunod, giunsa ba nga nahimo ka ng tulo, giunsa ba nga ang tulo, ang usa ka tulo, nahimong tulo? Atong nasayran, nga nagkinahanglan ka na siya tulo ka usa, aron mahimong tulo. Busa, ang usa ka tulo, nagkinahanglag tulo ka usa aron mahimong usa ka tulo. Ingon ni ana ang Godhead, usa ka Dios nga adunay tulo ka persona. Og niining bahina nagkalain-lain ang ilang mga buluhaton. Nga kun atong dungagan ang pagsabot, aduna sila gitawag working relationship within the Godhead. An economy of function exists. God does not unnecessarily duplicate work. Pagkanindot kay kunimutan, mas imo makita kining katahom ni ining nagkahiusa nga mga persona sa pagka-Dios. Order is the first law of heaven, and God works in orderly ways. So this orderliness issues from and preserves the union within the Godhead. The Father seems to act as source, the Son as mediator, and the Spirit as actualizer or applier. Nining tungura, ibilin ko na kaninyo ang uban, tungod kay mubo lang atong panahon. Ang pinakamainungdanon karon nga nakita na ito, kining tulo, ka persona sa pagka-Diyos, adunay mga nagkalain-laing puluhaton, nga adunay usa lamang katumong. Ang amahan mo'y tinubdan sa tanan. Ang anak mo'y tigpataliwala. Apan ang balaang espiritu, maoy tigbuhat ngadto sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Nga tungod niini magkaigsunan. Niining katapusang mga adlaw giingnan kita toward the end of his earthly life. Si Jesus nagsaad nga iyang ipadala kining balaang espiritu, ingon nga magtatambag, ingon nga helper, counselor, and helper. Sa Juan 14,
versikulo 16. Doon na sa specific nga buluhaton. O karon kita, giingnan, the Father and the Son reach out to us through the Holy Spirit. Human si Ginisos, natapos ang iyang pagministeryo dinhi sa yuta, mibalik siya sa langit. Wala siya natulog dito. Wala siya nagpahulay dito. Wala siya naglaag-laag dito. Apan gisugda niya ang langit ng pagministeryo. Maunasab kini ang gitawag pagtulon ang distinctive sa Seventh Adventist Church. Actually, ang Seventh Adventist Church adunay distinctive doctrines nga dili makita sa uban nga mga tinuuhan. Nagtuo kita sa sanctuaryo. Sanctuary. Sabbath. Spirit of prophecy. Second coming and state of the dead. Kining lima kais. Balikon ako. Distinctive doctrine kini nga dili kini makita nga pagtulan sa ubang tinuhan. Apan nakapurma kini usa ka hiniusang pagtulunan nga nagka-uyon ang tanang pagtulunan niini. Busa kini nga iglesia. So malapas ako nakita sa uban nga mga magsusulat o mga scholars, the best theology so far in the world is the theology of the Seventh Adventist Church. Tungod kay kini nagkasumpaki ang 28 niya ka-fundamental beliefs. Kani magkaigsunan, anak kanindot, niini mao, nga kini nga mensahe sa balang espiritu. Nakita nato nga samtang si Ginisus nagpataliwala sa labing balang dapit sa sanktuaryo sa langit. Ang balaang espiritu mao'y in charge dinhi sa yuta sa pagkabot nimo, sa pagsulti nimo, sa paghinumpay-numdum nimo, sa pagpaamgo nimo nga niining panahona nagpadayon ang pagministeryo ni Kristo didto sa langit. Busa kung ikaw nakadungog. Busa karon kung ikaw makapamalandong. Unya imong maamguhan nga ikaw gitawag sa Ginoo kana dili tungod nako, kun dili tungod kay ang balaang espiritu nagalihok sa kalibutan kay siya mo in charge sa pagkabot sa mga tao ug paghimo sa usa ka tawo sama nimo sama nako nga mahimong sama kang Kristo diha sa iyang kinaiya. Mao kini ang katuyuan ngano nga kining God the Father, God the Son, and the Holy Spirit works harmoniously. They unitedly work themselves for the salvation of men. Nagkahiusa sila pag-ayo sa ilang tagsa-tagsa nga buluhaton sa pagluwas nimo. Karon imo na sigurong maaninaw. Importante gyud ay kaayo kining gibuhat sa atong Dios. Nganhi ka nato. O magsugod na siguro kapangutana sa imong kagalingon, ngano ka? Ngayon, ani ba ang Dios nga nagtagad alang niining makasasala o hulog nga kalibutan? Mga kaigsuunan, tungod kay, dunay dakong mensahe ang Ginoong gipakita o gipasabot niya kanato. Og mao kana ang atong pagahisgutan niining simanaha. Lead me to Calvary. Busa giingnan kita ato sang ilailahon pagdugang ang balang espiritu. Tungod kay wa kita pasagdi nga although siya mo in charge din sa kalibutan sa pagkabot og mga tao nga makaila sa Ginoo, makabalik sa Dios. Igsoon, mas labing maayo ato yung ilhon siya aron ma-establishar nato ang relasyon nganha kaniya. Ang 1:16 nga to sa 8 nagingon, apan ang tinuod mao nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Kay kung dili mo anhi kaninyo magtatabang. Apan kung mo biya ako, ipadala ko siya kaninyo. Unya inig abot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, mahitungod sa ilang mga sala, og sa pagkamatarong, og sa silot. Igsoon, ang kamatuoran ay tabo, karon nga ang kalibutan puno sa kasalanan. Puno sa kayagaw, puno sa mga binuhatang dili na Diyos nun. Apan gisultian kita, salamat
nga ang Ginoo nato nagpahinumdom, gipadala niya ang balang Espiritu aron sa pagsulti kanato sa atong mga sala. Og sultian usab kita niya nga dunay pagkamatarong ug duna usab silot. Busa ang Juan 14:15 ngadto sa 31, Juan 16:1 ngadto sa 15, gihulagway ni Juan niini ang buhat sa balaang Espiritu. Pinalangga ko magkaigsuunan. Giingnan kita og sugdan ako. But when the Helper comes, whom I shall send to you from the Father, the Spirit of truth, gikutlo ni Juan ang sinultian ni Jesus. Ningon si Jesus, He may abide with you forever. Wow! Kini diyang balang Espiritu sa ding igahatag na sa kalibutan og dawato na nato, siya makikauban ka nato forever. So dunay forever. Ayaw pagtuong walay forever. Ang balang Espiritu nga gikikan sa langit nga mo'y gitugyanan sa pagpahinumdum kanimo ni anang dakong planos kaluwasan, makikauban kanimo, kanako ug kanato forever. Tunay forever. Og unya gingnan kita, He will teach you all things. Tudluan kita niya sa tanang mga butang. So kung ikaw nakaila sa balang Espiritu, nan matudluan ikaw niya sa tanang mga gikinahanglan nimong masabtan. Unya iya usab kang pahinumduman. He will bring to your remembrance all things that I said to you. Sa bata pa ka, maayo ang imong ginikanan ilang pagtuo. Apan sa indako, napasagdan ka, nakalimot ka, nagbinugoy na ka, nagkinabuhi na kang lahi. Apan sa diyang nakapamalandong ka, buhat ka na sa balang Espiritu. Tungod kay ang balang Espiritu, nagakabot, bisan wala ka na naghuna-huna. Gitawag ka na sa theological term, prevenient grace. Grasyang nagakabot. Ginakabot ang usa ka taong wa nagaw na huna nga duna pay mo kabot niya. Daghang pangitabo sa kinabuhi nga ikaw wala na paglaom. Daghang pangitabo sa kinabuhi nga daw na masulubon ka. Apan sa dihang miabot ang mga nagkalain-laing panghitabo nga daw ikaw nakapamalandong nga doon na pay Ginoo. It is the work of the Holy Spirit. Nainumdum ko usab nato katigulan sa iglesia diha sa Basilan. Sa experience niya, kanya tuingon siya, 20 kapin katuig sa iyang pagkawala. Apan nakadungog lang sa alawiton nga binisaya, layo sa ilang balay, nadunggan niya kanya trumpa. Mauto'y sinugdanan nga siya ni balik sa pag-alagad sa Ginoo. Buhat sa balang Espiritu, prevenient grace, nagakabot nga grasya. Dili ka ngayon, apan gitabot ka sa Ginoo, pinaagi sa buhat sa balang Espiritu. Busa karon, nagtuko na ila-ila nato kining balaang Espiritu. Unsa pa, He will guide you into all truth. Giyahan kaniya nga tos tanang kamaturan, way mabilin. O karon ako musultihan, although daghanang makamaturan ang atong natun-an, apan doon na pagyoy, gitawag, kinahanglan, malamdagan kita. Ilabi na ang buhat sa balang Espiritu. Magapangutan na ta, nganong luya ang iglesia. Magapangutan na ta, nganong wa pabibalik atong Ginoo. Nay, atong dungagan atong pangutana, unsa ba diay ang nahitabo nimo? Angayan ka na ba nga musugat sa pagbalik niya? Kay si tinuod, nagkadoon lang pagbalik sa atong Ginoo. Apan kumusta man ang nagtuo nga doon lang pagbalik sa Ginoo, ang ilang kinabuhi. Mihaum ba usab kinis ilang mensahe. Ang atong mensahe, doon na mabalik atong Ginoo. Pero ang atong kinabuhi, sukwahi sa atong mensahe. Nagkinahanglan ka sa balang Espiritu. Busa karon giingnan ta, the Holy Spirit will guide you into all truth. Din sa ba, He will tell you things to come. Tudluan kaniya sa mga butang o malabot. Busa, way nakulang niya sa iglesia. Doon ay gasa sa Espiritu. Doon ay Espiritu sa tagna nga mga balasahon. Tungod kay ang balang Espiritu nga nagdasig sa nagsusulat nini, nagatudlo ka na to sa mga butang o malabot. Mga minahal nga kaigsuunan, kung ikaw nakabalik sa pagpangalagad, kung ikaw nakahimo sa matarong nga pagkinabuhi, ayaw i-credit ni sa imong pastor, ayaw i-credit
sa imong pangulo sa simbahan, ayaw i-credit ni bisan kinsa, gawas sa balaang Espiritu. It is the Holy Spirit who works through other means and instrumentalities. Nganuman, tungod kay dunay nagpaluyo ni ining tanan. Gugma sa Dios sa iyang makatawhan. Busa makaisunan. Ang Espiritu sa tagna ato ng libreng magamit karon. Tungod kay ato na kining natun-an kagahapon. O giingnan kita sa sinulat ni Mrs. White, the descent of the Holy Spirit upon the church is looked forward to as in the future. But it is the privilege of the church to have it now. Seek for it. Pray for it. Believe for it. We must have it, and heaven is waiting to bestow it. Ang langit di ay naghulat. Kita nagpaabot sa pagbalik sa itong Ginoo o nagtutang hapit na, apan doon ay dakong nakulang. Wa nato na ilhi ang balang Espiritu. Wa nato na suod ang balang Espiritu. Wa nato na establisar ang relasyon sa balang Espiritu. Busa, wa tay gahom. Wa tay kainiton. Maluya ang atong pagtuo. Maluya ang atong iglesia. Unsaon na ito pagtapos sa buhat. Unsaon pag-abot sa atong Ginoo. Kung ang iyang iglesia dili andam. Kay wa kaila sa muandam ni ini. Busa giingnan kita, pwede di ay nato nang maangkon karon. Pangitaon nato kini. Iyampo tani, tuhan tani, o pribilehiyo kini sa iglesia nga madawat karon. Bangon iglesia. Nga na'y katulog. Mauna ning panahon na nga mabuhi tapag-usap. Kung nagtuot na kita Laodicea, atong tunan pag-usap. Ang iglesia sa katapusang mga panahon nagrepresentar sa Laodicea. Kulang atong dungagan ng pagtuon. Ngani anang Laodicea nga iglesia dunay tambal og sa diyang gidawat kini nga tambal gikan sa balang Espiritu. Mabuhi kini nga iglesia. Busa ang katapusan makatawhan sa Ginoo, ang katapusang iglesia nagrepresentar sa Laodicea, dili iglesia nga unsa, dili init o dili bugnaw, kundi migawas gikan sa dili init o dili bugnaw nga kahimtang nabuhi nga iglesia og kini tungod sa balaang Espiritong nasabtan o naestablisar nga relasyon nimo og nako og natong tanan. Usa ka magsusulat nag-ingon, it has been said, if the Holy Spirit were withdrawn today, the majority of the work of the church would continue as usual, and most Christians would not even know it. Tinuod na. Ingon ang usa ka magsusulat, kung ang balaang Espiritu karon kuhaon mubiya sa atong taliwala, ang kadaghanan kahimtang sa atong iglesia magpadayong maora gyapon. Luya! Ngano mang wa kamatikod kung withdraw, kung panalitan mubiya ang balang Espiritu tungod kay wa ta nadugtong atong kabay, wa ta nakaila. Kaniyang maoy mo pabuhi sa iglesia, mo pabuhi sa atong kaugalingon. Busa usa kakahigayunan ang atong pagtuon karon. Tungod kay atong gitudlo kaninyo, unsa kadako ang papel sa balang Espiritu sa nagpulat nga katawhan sa Ginoo sa iyang pagbalik. Kung gusto tang buhi nga maabtan sa Ginoo, dasig og nagasulti sa kamatuoran niining katapusan nga panahon nga gitahasan sa pagtapos, gikinahanglan nato ang balang Espiritu. Mga igsoon ko, idugang ko kini unta nga ilustrasyon apan murag magulangan naman ko sa oras. Apan ako lang dalion. Sa tinuod lang, doon ay sakyanan gipiyal sa Ginoo nako. Gipiyal sa Ginoo namo. Gani ang tag-iya karon associate director na sa General Conference sa Education Department. Talagsaong butang, o karon pa ako ni natsulti niyo. Kaduha siguro usa ka higayon, usa ka fellowship sa Zamboanga Peninsula. Apan unsa may tanghaga aning sakyanana? Mutuo mo sa dili, pero ako may gasulti, saksi man akong pamilya, tulo ka tuig, ayha pa nako nadiskubrihan, nga doon na di pirmira ang akong sakyanan. Mo'y hinungdan nga sa sulod sa tulo ka tuig, matinga ako mo, abot na gas angaton, di mangyog ko kaangat. Una mingon akong anak sa di gitun-an ko ni sila sakay drive silang tulo dali ra kay ni nakatun-an ako drive sila. Ingon ako nak na may number 1 day. Mo na ang pirmira. Pero na problema magud kay gahi kayo
nimo iduso nga to sa primera. Busa miingon ko nga kana siya sayop kinigoy primera. So wa gyud ko nakasulod sa primera, sulod sa tulo ka tuig. Hangtod sa hagayon ni ana, naghatod kog bautismoanan. Misaka na pug ko sa taas nga agianan. Wa na pud niya nisak niangat. Kulang ang ayang kusog sa pagangat. Nangita kog makaangat ko. So nakaangat lagi ko. Hantod pagkaugma. Isultihan akong pamilya. Uban man mi. Mingon ako di sulay ragod. Naala ginay. Kanang dito mo. Ginay pirmira. Gipugos. Yun ako magigsunan. Og misulod ang kambyada sa pirmira. Mingon ko. Sugod karon bisan asa pang angaton. Akong hangaton. Aning sakyanana. Kaya nadiskubrihan nako ang primera ni aras sa akong kamot. Wala yun ako nasulod ang kambyada ngadto sa primera. Tuo na lamos akong gisulti. Kay tinuod man siya. Imposible mong mutuo kay suhito mong sakinan. Apan mao mo gini akong nasinatian. Ang buot na kong pasabot mo ni siya. Dugay ra ang balaang espiritu nga gihatag sa Ginoo niini nga iglesia aron matapos ang buhat apan daghan ka nato wala na kaila kaniya maong luya ka. Luya ang iglesia, dili dasig ang iglesia ug kuno nagpaabot sa Ginoo unsa nga espiritu ang nanato nagpaila lamang kini nga kita nakulangan sa pag-establisar sa relasyon sa balang espiritu. Ug karon naibalubataon sa resulta kung madugtong atong kaigulingon sa balang espiritu, siya muhatag og bunga sa atong kinabuhi. For the fruit of the Spirit is love. Niago, ni anata, ang gugma, bunga sa espiritu. Ug dalion ko ni kay hapit na ang oras matapos. Giingnan kita sa Epeso, bunga sa balang espiritu, gugma. Tungod gikan sa itong pagsubay, kaganihantod karon, gihatod kita na kung atong madugtong na sa itong kinabuhi ang balang espiritu, mubunga kinig langit nung gugma sa kinabuhi sa tao, human kita gamhan sa balang espiritu. O atong klarohon, si Pablo nagingon sa Epeso 4:30, o ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios. Kaya ang Espiritu mawang patik sa Dios, diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Wa ka kaila sa balang Espiritu, wa kay relasyon sa balang Espiritu, pero mao ni patik sa Dios, diha kanato sa adlaw nga luwason kita sa Dios. O ipadayon sa pagingon, sanglit kamo, Epeso 5:1-2, minahal man nga mga anak sa Dios, paningkamot kayod kamo nga may sama kaniya. Magkinabuhi kamo diha sa gugma, sama nga gigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Pagkanindot ang balaang espiritu sa dang atong ginawat migiya og mihulma kanato harunta mahimong mahigugmaon. O kay nahimutang mahigugmaon, na imusama na kita kaniyang noonang nahigugma kanato o nagtugyan sa iyang kinabuhi, nganhi kanato. Busa karumoingon ko, dool na nato masabtan pag-ayo ang Kalbaryo. Tungod kay nasabtan na nato ang balaang espiritu. Busa sa katapusan nga adlaw, ang mamusugat sa pagbalik sa itong Ginoo, nagkinabuhi sumala sa gimando sa balaang espiritu. Ugmang adlaw makiigsunan, andam na kumusulti kaniyo ang pundasyon sa pangagamhanan sa Dios sa tibuok nga universo. Ayaw mo kalimot, ato kanang sundon. Makikita ko kaniyo pag-usab ugmang adlaw. Manghinaot ko nga inyong kipadayon ang pagsunod dining serye Lead Me to Calvary.